ni Kristo, kaybaw naman siguro gyud pod mo halos ninyo no, kaybaw na nga ang mga kaparian dinhi sa Archdiocese of Cebu adunay general reshuffling. I-assign na sad pod og laing assignment ang mga kaparian. Last Tuesday motoy pang hinatagay sa mao nga appointment letters nya atong pag-adlawng Huwebes, gipost na sa Facebook ang nagkadaiya nga mga assignments sa mga pari. Ang uban nagpost na lang gud kuno nga kining post ron sa kaning Roman Catholic Archdiocese of Cebu, mura ta anig nagtan-aw og kinsay nakapasar sa board exam. Kay kinsa man ni dapita i-assign dinhi sa kuan, kinsa may ikuan din ha. Kinsa kung sa kuan pa kuno kinsay nakapasar. Ingin ni ana. Bitaw makigsunan ko ni Kristo, kabahin ug moingon ta og reshuffling. Di gyud pud na maingon nga realidad gyud pud nga ang pari ma-assign na usab pud siya og laing assignment. Di siya kagamot sa kaugaling sa mao nga assignment diin siya naka-stay. Sa kumbahin pod, with all honesty sa inyo ha, I will be sent to another assignment. I may use the word sent but not transferred. We are sent but not transferred. Unsay kalahian, gipadala ka didto, wala ka gitransfer. Kay mura man gud og there is this kind of, you know, mura og kanang mura ba gi-transfer to kay mauna kay gikuan to siya gi-pull out sa dinha kay mauna. But rather we have to think of ourselves as mga pari nga ipadala. We are sent but not transferred. Kabahin usab pod og reshuffling, realidad pod na nga kami siguro mga kaparian tungod kay we are sent in an area or in a parish, as much as possible, maningkamot yun pud me ug buhat sa unsay angayan sakto ug ingon tag kauyunan usab pod sa mga tao. And with that, makaingon ta nga by the time nga i-pull out, ipadala ug laing lugar ang pari, at least duna siya'y ligasiya nga mabilin. Ligasiya nga mabilin. Ang uban siguro, ligasiya of projects, ligasiya of beautifications, ligasiya of friendship and of kanang banding sa parokyano o tali sa mao nga pari. Nganong nasulti ko man kini, posible baya kay tungod niini nga dili mapugnan nga reshuffling. Sa kumbahin usab pod naghuna-huna og nagtimbang-timbang kus kung kugalingon sa akong pagbiya unya niini nga parokyaha, sa pagbiya unya nako sa mao nga Akademya de Santa Ana San Joaquin, unsa man kaha nga ligasiya ako ang nabilin. Nasulti ko na ako po nang ipamalandungan tungod kay moingon gud ta og Corpus Christi, gibilin man ni Kristo diha sa bayhon og pan og bino ang yahang kaugalingon. Ang Eucharistia di ay makaingon ta, that's the legacy of our Lord. The legacy of love. Legacy sa iyang presensya dinhi kanato. Muna every time ta nga mosaulog sa Eucharistia, makaingon gyud ta nga kini ligasiya sa tong Ginoo nga gibilin kanato nga ato ang handumon nga sa matag sa ulog nato sa Eucharistia ato ang mahuna-hunaan ang Ginoo. Unsa may ato ang mahuna-hunaan diya sa Ginoo, ang dakong gugma niya alang kanato.
yang gibilin aron usab pud kita nga sa musalmot niini mukaon ta ug aron ta mabuhi. Yang gibilin gyud ay kay ligasiya kana siyang daghong gugma dinhi kanato. Kabahin pug ligasiya day pud no. Usay maghuna-huna kuan ba kanang murag bitog ipasa gyud no. Ipasa gina siya aron ang umaabot nga mga henerasyon maka benefit ni ana. Magkatawa lang pug ko in a jokingly way, nay uban pud ay kinahanglan ipasa gyud ang ligasiya aron ang umaabot kanang sila po'y makabenefit. Di pa mamatay kung dili mapasa. Unsa may example ni ana kanang lana-lana ay di mamatay kay kinahanglan pas ipasa pa ang kuan ang lana aron mauna. May panglana mapasa pangadto siyahang kaapu-apuhan. Pero mo lagi na that's an evil practice. Ato ang makita lang po diya sa tong Ginoo nga ang ligasiya nga yang gibuhat is not an evil practice, so that by rather ang yahang ligasiya is always for the life of the other. For the life of the other. Muna ang Eucharistia. Ang Eucharistia gibilin sa tong Ginoo so that kita mabuhi. So that we will live. Makaigsunan usab pod ato ang malantaw lang pod nga diha sa pagbilin sa atong sa Ginoo siyang kaugalingon ang yahang pagbilin aron mahinumduman. Pero aside ni ana nagtan-aw pod ang Ginoo kumingon ganig ligasiya, it is not just for the betterment of the present, but He is also looking forward for the future. Ang kaayo unya sa ugma damlag mo nay gitanaw sa Ginoo diha sa maong ligasiya nga yahang gibuhat. Ug dinhi ta makapangutana ning pagsaulog nato sa kaning Corpus Christi, ang paghatag sa kaugalingon sa tong Ginoo diha sa pan ug sa bino nga yung gi-assume as His very own body and blood. Makapautana pud baya ta, sige tag pangalawat baya no? Sige tag simba. Unsa kaha di ay ang ligasiya nga ako ang mabilin para sa karon nga henerasyon ug sa umaabot nga henerasyon. Nindot nato na nga pamalandungan. Kay ang Ginoo na malandong manggid ni siya ba? Nga ang iyang gilantaw dili lang ang kaanindot sa mao nga panahon karon, pero iyang gilantaw usab pod sa umaabot pa nga panahon. Mo pod siguro na diri nato. Every time we receive the body and blood of Christ in the Eucharist, duso unta ni nato sa pagpamalandong unsa ka akong ligasiya nga akong mabuhat karon ug para usab pod akong mabilin sa umaabot nga mga henerasyon. Kana siguro ato ang pamalandungan ug ato usab pod iapil sa tuang pagampo. Di lang kay kutobrang biya sa Eucharistia no nga gikuan sa tong Ginoo kita midawat rata ni ana without any knowledge, without any murag paghatag ug pagbili gani ni ana, kundili ato ang maaninaw, ato ang tan-aw dinha nga ang Ginoo nagbilin gani siya og ligasiya diha sa Eucharistia. Unsa pug kaha ang ako ang nindot ibilin aron ang umaabot nga henerasyon ilaha usab pod ma-cherish. Muna makigsunan ko ni Kristo ato ang hinumduman kumingon diag ligasiya wa gyud permanente nato nining kinabuhia. Pero ang nakanindot niini kay ang mga nindot nga mga
butang nga ato ang nabuhat mao'y mahinumduman sa mga tao. Gani mahinumduman man ganing bati, pero mas nindot yun unta, no? Mas all the more nindot nga unsay manindot nato nga nabuhat mao'y mahinumduman sa mga tao. Well, ang ato ang ligasiya nga ato ang gitudlo sa Ginoo is not a political legacy ha. Nga posible bitaw, I'm sorry for the term, nga mura bitaw og kutob lang para nato nga dungog so that the next election mahinumduman ta aning mga tawhanaha. It's not just about that. It's the legacy that our Lord teaches us is not about our honor, but rather of our giving of ourselves. Inasmuch as ang atong Ginoo naghatag siyang kaugalingon para sa uban. Dili na maingon nga iyang ihatag so that ang mga tao nga nakadawat niini magtanom og utang kabubuton. No. Gihatag niya ang maong Eucharistia so that we become also Eucharistic persons to others. Kung nagbilin ang Ginoo siyang lawas ug dugo aron ang iyahang gibinlan niini mabuhi, ang kining nakadawat na usab pod muhatag na usab pod niini para sa uban aron usab pod sila mabuhi. Kay kung ligasiya lamang kutob ra sa tuang dungog kana eventually mapapas gyud na siya. Mapapas gyud na siya. Pero ligasiya nga not just for our namesake, it will live on for a long time. After all, ang ligasiya nga ako ang nabuhat karon is not for my own benefit, but for the benefit of others. Kung nakadawat kog maayo nga butang, then I pass this to others so that these other people may also realize nga nindot lagi ni ato na pud ni siyang ipasa ngadto sa uban. With all honesty lang bitaw, ako sa eskwelahan nagkuan yug ko kanang namalandong yug ko. Ako mo kuan naman yug ko niini, mo biya mang yug ko niini nga Akademya de Santa Ana San Joaquin. Posible wa siguro ko na nakuan sa mga bata, pero kung unsa man gani ang nindot nga mainumduman diri nila nako, the better. Aron sila usab pud siguro dili na ko magkinahanglan pa nga mapasidunggan ko nila, mismo sila na usab pod kung na ako'y mga kaayo nga nabuhat diha nila ug ang ilang ug sila na inspired man gani ni ana, that ako ang giampo nga mapasa usab pod nila ngadto sa uban. Ubang mga estudyante kana mo na akong giampo. And with that, my dear friends, kung mao man gani na ako ang nahimo, then I to become a Eucharistic person. But if not, ako ang ligasiya nakahatag og bati nga impresyon diya nila, wala ko kahatag niini og maayo nga ehemplo diha kanila. Our Lord, sa iyahang nga pagsulti, sa iyahang kaugalingon, no? Para sa paghatag siya sa Eucharistia ngadto sa uban. Mingon siya, buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Nganong hantod karon buhi pa man gyapon ang santos nga misa tungod kay kita nakadawat magkaayuhan nining maong sakramento. Nakadawat ta niini maayo kaayo ato ang gipadayon. Ug hantod karon buhi gyapon kining pagsaulog sa Eucharistia. Why? Tungod kay nakadawat man ta og mga kaayuhan mismo gikan sa tuang Ginoo.